sige kana. Mga igsoon, naana sa tadi sa lasa ebidensya nga kini nga tawo nga bagiitan nga punos kay balog makimanon sa pulong sa Ginoo. Nagpadayag si brother nga usa ka born again nga ang pagtuo maluwas. O kamusta si brother Yap mga igsoon musupak siya na mga butang nga kay dili gyud maluwas kumutuo ka. Ang buta kani mong duha mga igsoon kisa tinuod ni kay kini ra bang duha mga igsoon puro tinuod. Wala dili tinuod ni mga igsoon kay puro na mga malaki mga igsoon. Bisag ang dili tinuod ni mga igsoon muangkot siya gud tinuod ato pastoryan mga igsoon. Kung usa gyud ka tinuod kanang ingon nila nga mutuo maluwas. Kana nindot controversial gina. Atong sugodon ni Siya. Ni brother mga igsoon. Video sa para ma-record po siya sige. Atong pastoryan sugdan pa kining tawo nga nagpadayag sa pagtuo nga maluwas. Kung usa gyud kini katinood ang iyang maipahayag karon gabi una mga igsoon. Pastor sa Pentecostal. Mao kani pastor sa Pentecostal mga igsoon sa born again mga igsoon. Atong pastoryaon mga igsoon. Evangelist mga igsoon. Ug natay mga viewers mga gwapa kayo mga igsoon. Adunay mga managuyab nga duit magdiet nga sweet kay mga igsoon ambot na kog kinsa ko to yung uban nga walay pares sinaot na nga atong may laila. Kay usa ka na labing maayo nga sponsor. Pastor po. Salamat pastor. Sige. Ato pastoryaon mga igsoon si Evangelist John. Ikaw video siya, ako video niya po. Kana. Ana. Okay, mayong gabi kaninyong tanan. Lisan siya. Mayong gabi kaninyong tanan. O pamina mo kay ngano importante kayo ni sa tanang mga butang. Dili na ikabaylo sumala sa mabasa sa Biblia. Ang uluhan nga akong dibatihan ang muto o maluwag. Usa mabasa ni sa Buhat 16:31. So klaro og dayag kayo mga kaigsunan. Akong basahon. Okay. Akong basahon. Acts chapter 16 verse 31. Ingon dinhi. Usaka ko sa ibabaw sa 30 kay aron nindot kaayo ang pagpasabot. Ingon dito, Sirs, what must I do to be saved? Unsaon nga ako maluwas, sir? Sir, unsay akong buhaton aron ako maluwas? O gitubag. Believe on the Lord Jesus and you and your family will be saved. Mutuo ka sa Ginoong Jesu-Kristo o ang imong panimalay maluwas. So klaro kaayo nga ang tao o ang magtotoo diha ni Jesu-Kristo maluwas. Wala na ilalis kay ngano man sumala ang Ginoong Jesu-Kristo nagpamatuod sa usa ka buta. Mingon siya sa usa ka buta. Tungod sa imong pagtuo makakita ka og nakakita ang maong buta. Way lalis. Og unya katong paranatiko, miingon po siya, bangon! Og dada ang imong higdaan. Lakaw! Pinaagi lamang gyapon sa pagtuo. Pinaagi sa pagtuo. Og dito po sa Marcos 5:34, miingon siya sa usa ka babae. Babae, anak, daughter, gingon niya. Pinaagi sa imong pagtuo na maayo ka. Huwag na maayo ang maong babae. So way lalis, nga klaro kaayo, nga ang kaluwasan gasa. Kay pinaagi sa pagtuo, diha ni Jesu-Kristo, muangkon siya nga ang Ginoong Jesu-Kristo, anak sa Diyos, ipadala din sa kalibutan tungod kay gihigugma pag-ayo ang kalibutan. Sumala sa mabasa sa 3:16. Kay gihigugma pag-ayo ang kalibutan, iyang ipadala ang iyang anak nga bugtong. Aron ang muto ni Jesu-Kristo dili nasilutan, kundili makabaton og kinabuhing dayon. So dili mamakak ang Ginoo, tinuod yun na. Basta
mutuo with all their heart, 100%. 100%. Mamaayo ang tao, mamaluwas. Katong Centurion, miduol sa Ginoo. Ginoo, doon ako'y sulugoon. Ayuha, dala mga tuta. Lord, dili ko takos nga mo pasilong nimo sa akong panimuyo. Doon ako'y mga sundalo nga akong sugoon ug musugot sila sa akong sugo. Ingon ang Ginoo, pagkadako sa imong pagtuo. Uli kay naayo ang imong sulugoon. Grabe. Grabe no? Pinaagi sa pagtuo makabaton og kaluwasan. Dili lamang kaluwasan, kaayuhan, kagalingan. Pinaagi sa pagtuo. Busa ang kaluwasan gasa na regalo. Pagtagaan kag regalo, unsaon man nimo ampingan dili. Siyempre ampingan nimo. Tagaan kag sapatos, ampingan na nimo. Sapatos ra na. Unsa pa ka ang kinabuhing dayon? Eternal life. Labaw na nga imong ampingan. Unya karon kay ang pangutana unsaon pag-amping. Dali ra kay pag-amping sa sapatos. Ang sapatos pag magsulob imong ibalik sa kahon o ibalik sa ilalom sa aparador. Pero ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo unsaon pag-amping? Ingon ang Ginoo, bulahan ang mubasa adlaw ug gabi kay sama siya sa kakahoy nga nagtubo daplin o duol sa suba nga daghang tubig. Abuton og init di sa malawos og panahon nga timbunga mubunga siya. Busa ang mubasa o maminaw ug sundon ang nasulat sa Biblia gitawag dito nga bulahan. Wala mo ingog mabuang ang mubasa. Bulahan. So sayop ang muingon nga muingon sila nga makabuang ang Biblia. That is wrong. Kay mismo ang Ginoong Kristo nagsulti ni anak. Wa siya mamakap. Maunay atong Ginoo ug manluluwas. Revelation chapter 1 verse 3. Ang mubasa o maminaw ug sundon ang nasulat sa Biblia. Bulahan. Wala mingog alaot makabuang. Ang musulti nga mingon na makabuang ang Biblia kana iya na ni Satanas. Iya na ni Satanas. Kay si Ginoong Kristo nagsulti ana nga ang muto o ang mubasa bulahan, ang mubasa o maminaw ug sundon ang nasulat sa Biblia nga propesya. Busa mga kaigsuonan, usbon ko ang kaluwasan gasa kay ikaw mituo sa Ginoong Kristo nga anak sa Dios, bugtong anak sa Dios, namatay sa cross, ilubong sulod sa tulo ka adlaw og nabanhaw og misaka sa langit og naglingkod didto sa trono sa Dios. Kung mutuo ka nga kinasing-kasing giingon dito sa Roma 10:9, mamaluwas ka. So gasa na, gasa. Dili nato na iabusar kay gasa na ang kaluwasan. Usbon ko, wa mo ingon ang Ginoo sa kabuta. Makakita ka. Muagi sa kag doktor operasyon, wala na. Diha dayon nakakita ang buta. Ang bakol diha dayon nakalakaw pinaagi sa pagtuo. So mao ra to mga kaigsuonan nga ang pagtuo ang tao maluwas pinaagi sa pagtuo diha ni Jesucristo na atong Ginoo ug manluluwas. Ngayong gabi. Oh. Sige. Lakas ko. Yeah. O mga ekso, nakatuyang ipadayag mga ekso nga pagtuo. Naglibog ko ato mga ekso nga pagtuo mga ekso nga bisan pa man gani sa 12 ka apostoles mga ekso nga si Judas nga nagbudhi sa Ginoo adunay pagtuo. Pero katuyang pagtuo mga ekso questionable kayo. Kay ningon mga Ginoo nagpili sa usag sa 12 nga adunay usa ka yawa mga ekso.
nga nagbugti sa iyang kinabuhi nga duwa siya kadawat, nga naglungso siya nga tipos sa iyang pagkatao nga naghikog siya. Sa iyang kinabuhi mga igsoon, mangutana kung maluwas ba ang tao sa pinaagi sa pagtuo. Sa iyang kinabuhi, murag makaingon ko nga, murag tinuod, murag sagdili. Apan ang atong igsoon nga igala nga atong iyang kontra karon sa pagdebate karon mga igsoon, ato ning paistoryaon ket ato ni pangutanon kung usay mga pangutanan ining bahin sa pulong sa Ginoo nga ilang topic karon nga maluwas gyud kung adunay pagtuo. Ato ihatag karon ni Brother Yap mga igsoon. Salamat kayo, Pastor. Sa imong kuhan at sa imong Mr. Moderator niya, Evangelist John. Pastor, pakihara ba na? Ang unan kong pangutana, Brad John, sumasa imong presentasyon na pinagi sa pagtuo, maluwas ang tao, kalag. Di ba mo na imong i-propose ang proposition? Okay, sa pagkatinood, mabasa sa Biblia, dili ako mabasa sa Biblia, nga ang mutuo maluwas. Sumala sa mabasa sa 16:31. Sunod pangutana. Unsa man ang klase sa kalawasan pinagi sa pagtuo? Kalawasan sa kalag o dili? Wala ko katubag. Kini kaluwasan na kaluwasan sa kalag nga mao ang buhi nga suluban og bag-ong lawas nga gitawag og glorified body. Karon, sunod pangutana. Salamat sa imong pagtubag o pag-anggon nga kaluwasan sa kalag pinagi sa pagtuo. Pangutana, what verse in the Bible, what specific verse from Genesis down to Revelation nga pinagi sa pagtuo kaluwasan sa kalag? Balayo ko ipatubag, Mr. Moderator. O ato ipatubag ni Brad John mga igsoon, nga usa ka evangelist mga igsoon, ang pangutana ni bahin ni Brother Yap mga igsoon. Ato patubag ko si Brother evangelist. Okay. Tubagon sa nato kay ang pangutana nga kalag. Tulukaro na siyang kalag kay kinigo nga kalag sa pagsugod giingon dito nga dunay kalag. Sa diha nga gihuypan sa Ginoo pinaagi sa iyang ilong, nahimo siyang living soul. Living soul siya, nahimong living soul. Sa ato pa sa una, patay nga kalag to siya. Patay nga kalag. So kini siya katong migawas bitaw ang Ginoo katong human sa kamatayon mo toy gitawag og kalag. Kalag to siya nga espiritu siya pero dunay glorified body. Glorified body. Murag anghel ba? Mulusot bisag na kwarto, bisag ana mulusot na siya. So muray gitawag og glorified body. Og mo nay atong tubag, mo nay tubag nga ang kaluwasan sa kalag na siya. Ang unod mobalik man sa abo. Mobalik man eh. Pero ang kalag mismo, mo na importante kay ingon man ang Ginoo. Ayaw kahadluke ang mupatay sa lawas o sa lawas. Apan kahadluke ang mupatay sa lawas o kalag. 10:28 ng Mateo. Okay. Ang pangutanan ko, Brad John, Pastor, Moderator, sumasi ang ayag statement kay kanina na pinagis pagtuo maluwas ang kalag sa tao. So, ang mga nga mag-follow up ko, na ba kay ebidensya ikan sa walang kasulatan, Evangelist Pentecostal, John, versikulo sa Biblia yun, na pagtuo naluwas ang kalag sa tao. Okay. Usbo na ko ha. Kita mas mismo o ikaw siya. Muna gitawag o buhi nga kalag. Nga naman, nasa lawas o doon na espiritu. O doon na siya lawas o espiritu. Muna gitawag o living soul na siya. Pero kung mamulag na niya ang espiritu, kinilang lawas niya, mahabilin diha, espiritu o lawas.
Pero i-combine ni siya, buhi nga kalag. So, di ay, ikaw o ako, ang mutuo, mamaluwas. Pero ang iyang pangutana, kung panalitan, kung kalag, kita po, kini atong lawas, ngayon mo po magkasakit. Oo, mo bitaw nagpa-injection tag-vaccine kay maigo tag-COVID. Pero atong lawas na, pero ang espiritu di na magkasakit. Sunod pangutana. Oh. Ang ingon ka nga pagtuo maluwas ang kalag sa tao. Hmm. Absolute ba gina? Absolute ba gina? Nga panudlua ya sa basis kasulatan na pagtuo luwas ang kalag sa tao. Absolute ba gina siya? Malihog ang tubag. Okay, salamat sa maong pangutana. Absolute yun na siya, 100% nga kaluwasan. Kay ang Diyos anak mo'y nagplano. Sumala nga, example lang ha, tibuok gabi ng nguha o isda sila Pedro. Ato lihatag example lang, kung sa kagamanan ng Diyos. Tibuok gabi, nangutan ang Ginoo na mabuhay ko, wala Diyos Ginoo, zero. Yung siyang itaktak sa lawom. Pagtaktak niya, nagpaabot ang mga isda, indugok, isulod. So, absoluto, mahimo sa Diyos, nga pinaagi sa pagtuo, diha sa Ginoong Jesucristo, maluwas. Karon, sunod pangutana. Santiago 2:26 sa linatin nga pinulungan, ita et pedicini operibus mortuis. Fit without kudos. Santiago 2:26, premise ko na. 2:26. Ang pagtuo, pinagis pagtuo, kung way buhat patay. Yaningon ka man kanina, absoluto. One gilain. Mudawat ka nga, suwat ni Apostol Santiago nga, sakto na baga sultihan ni Apostol Santiago, nga kung way buhat patay ang pagtuo, pangutana. Iba na sayo pa, Evangelist Brad John, nga kining way buhat ay mong gimension ko rin pagtuo, ha, nanuluwas ang galat. Maligog tubag nga na. Okay, salamat sa imong pangutana, lindot sad kaayo. Kay mao yung kasipyatan sa uban nga ang ilang pagsabot nga naluwas pinaagi sa pagtuo ug buhat. Kay kung panalitan og pinaagi og pagtuo ug buhat, way maluwas. Pero kung pinaagi pagtuo, maluwas. Mo nagiingong bitaw regalo, Ephesians 2 verse 8 and 9. Regalo. Karon ang pangutana, kung walay buhat, maluwas ba na siya? Sapagkat wa na siya mo to, kaya nga wa may buhat. Pero, naay mitoo, nga wa na siya makabuhat og magdaro, manghatag, wala pa. Dito na sa cross, naluwas. Pero naibuhat gyapon. Kato na yung pagbuyag niya. Oy, ayaw pagsulti niya na, kay kita gisilutan, buhat to. Buhat to. So, una sa tanan, pagtuo, regalo na siya. Sunod pangutana. Oh. Kaya ningon ka man nga, kung adunay buhat, walay kung adunay buhat, kung pagtuora, Wala na siya mutuo. Wala Basta, na mutuo. basta di mo buhat. ang pangutanan ko, sakto ba itong pagsulti ni Apostol Santiago? Nga kung way buhat, patay ang pagtuo. Sakto o dili? Insakto kaayo. Ang insakto po ang muingon ang Ginoo ang mutuo maluwas. Naa po na siya. Insakto po na siya. Asa may insakto ini? Ang mutuo, maluwas ang kalag o pagtuo o buhat, maluwas ang kalag? Parihong insakto. Parihong insakto. Kay kato bitang buta, wa man maingon, sumala sa imong pagtugbuhat, nakakita ka, wa man mo inana. Wa man mo ingon, sumala sa imong pagtuo, makakita ka. Makakita man, wa man yung buhat. Karon, kaya insakto man di ay, ning duha, ang baruganan sa inyo ha, o sa Roman Catholic Church, pagtuo o buhat, maluwas. Sakto po dahil ning side na gibarugan ko, Brad, John Evangelist? So, kung unang-una ha, kung mutuo na gani ka, luwas ka na. Kung man sa imong kaluwasan nga mituo ka, magbag-o ka na. Kung kawatan ka sa una, di na ka mangawat. Kung manguot ka sa una, di na ka manguot. Makapunit ka cellphone, iuli na nimo sa tag-iya. Maunay mituo sa Ginoo. Apan bantayi pag-ayo. Ang pagtuo diya sa Ginoong Jesucristo, makabaton ka na og kaluwasan. Karon,
Diya sa Santiago 2:19 akong iatras. The demons also believe and tremble with fear. Ang yawa ng tuwa pero nagpurog. Kaya ningon ka mga ganina, absoluto ang pagtuo luwas na. Kaning yawa, maluwas si Brad? Patubag ni Sir Brito. Okay, salamat sa maong pangutana. Sumala sa 2:19, mituo ka ba? Nga usaray Diyos, maayo. Wa ba ka masayod nga si ang demonyo sa o diablo, mituo sab. So, mga kaigsuonan, kanang mituo nga istorya na may tao nga mituo pero dahil manguot gihapon, na may inana, mangawat yung gihapon. Muna nga ang gisgusgutan sa pagtuo din dili na dyan ni sa mangawat, o dili na ni sa mangawat, o kung kawatan ni sa una, muunda na sa pagpangawat, maunay klase nga pagtuo nga gipakita sa Ginoo, muna gipangita sa Ginoo. Dili manghilabot ba? Maunay pagtuo. Muna nga gipainuman ni Santiago, kaya na may maaylang sa istorya nga mituo, pero makakitag na hinahulog 1,000, tumban, waon, dili na mao. Ang pagtuo, mo padayag og maayong buhat. Sa ito pa ay, ang pagtuo, inubanan o buhat. So kaning ako masabot, kanang pagtuo inubanan buhat. Imong dawaton nga mo ni hingpit nga pagtuo. Kumbaga, Okay. Rajon. Walay mabasa dito nga mutuo kay sumala ingong Ginoo. Gipangutan bitaw to sa premise na to, primero gitubag sa Acts 16:31. Sir, unsa may akong buhaton? Aron ako maluwas. Tumuo ka. Og maluwas ka wa man mayor. Mutuo ka. Tumuo ka og mubuhat ka, magdaro ka. Pag magdaro, maluwas ka wala oy. Mutuo ka. It means to say, kung mutuo ka na nakaipanahon mo basa o maminaw ug sundot ang nasulat sa Biblia. Sunod pangutan na. Mao na diha. Kaya ningon mong ka nga imong isalikway ang pagtuo inubanan buhat. Kaya ari gyud mo tuo ka makabato kinabuhing dayon. Karon, ang yawa muni akong baliko pangutan na kay ni Divert pagtubag ganina. Ang yawa nagtuo mo ni. Wa man ni kaluwasan gyud. Iningon ka kanina absoluto gyud ang pagtuo luwas. Asa may nagsulti tinuod? Rajon, ang Biblia o ikaw nagsulti nga yan na? Ang Ginoong Hesukristo ang nag-istorya nga matuod. Siya mismo nag-ingon. 6:47 ng Juan, sapagkat tinuod, ako magaingon kaninyo. Ang magatuo kanako makabaton o kinabuhing dayon. Wa man mo ingon. Ang mutuo nako og magabuhat. Wa man. Ang mutuo kanako makabaton o kinabuhing dayon. So, usbon ko, ang kaluwasan gasa na kay pinaagi sa pagtuo, bisag tuwa ka sa cross, mamaluwas ka. Karon, asa man mabasa sa Biblia, Rajon, nga mapinagis pagtuo, makabaton o kinabuhing dayon. Okay. Okay, akong basahon. Akong utrohon o basa. 6:47 ng Juan. Sapagkat tinuod, magaingon ako kaninyo. Ang mutuo kanako makabaton og pinabuhing dayon. Klaro og dayag og limpyo kaayong pakasulat. Pinadiyag, Dili pinadayag Juan 6:47. sa atong basahon ng Biblia, kay Biblia gini, libro gini yun. Itong tanawon ang 47. 1:47, nga ang imong punto nga pinagi, kanang pagtuora, makabaton og kinabuhing dayon. Walay buhat kay iya manggikuan. Dara 47. Sultihan tamo ang mutuo kanako may kinabuhing walay katapusan. Kana. So, sa muning usa sa punto nimo ang mutuo Baton og kinabuhing dayon. Ano ang yawa adunay man toy pagtuo. Luwas ang yawa dito. Okay. Ang yawa, Gisoble lagi kada ka. Simbol lagi Jesus. Lagi. Ang yawa maluwas eh. Lagi, gisoble ang iyang gipangutana. Ngano man nga maluwas man ang yawa, nga wa man sa mutuo. Nagtuo yawa. Dili istorya ra na. Dari istorya klaro Lagi na. istorya ra na sa tinuod dili na magtotoo nga tinuod. Ha?
dili na magtuto tinuod. Sayop yung sadya itong masawa na. Dili, para sa imo, sayop na. Kaya ang pagtotoo, Yawa, klaro kayo. pero ang yawan, wala na may kaluwasan sa pa. Dili. Mutuman na. Ito pa dahil, atong tanaw na, sayop pa, Santiago Pero ang dos. bilis sa topic, pagtuo, maluwas. Oh, Ya karon nito ang yawa mga igsoon. oh. Maluwas ba? Naamabasa, Pagtubago, maluwas ba dili? Dili, ayaw, moderator ka nung sa mga. Atong saan? Punta na, ra. Sa mga. Bayes ano? Kaba, nga sa radios, mayo, apan ayaw kalimot. Nagtuusap ang mga demonyo o nagkurog sa kanila. Klaro pangutana, sintrom kayo. Nagkurog ang mga demonyo, mga plural. So kani mga demonyo nituo man ingon ka mo to maluwas-luwas ang demonyo. Walay mabasa ang mga Diba? luwas ang demonyo. Di ba? Walay mabasa! Sumalan nito. Walay mabasa! Walay mabasa. Wala! Sa to pa di ay walay mabasa. Sa to ba sayop ang imong punto. Ayaw Nga na pagkukulo diya. Di ba? Pangutana sunod. Wala na, lapas na sa oras. Sige, ako pakarog. Ikaw. Atong paistoryahan si Brother Yap para sa pagpatuod sa may maluwas ang pagtuo mga igsoon na kay nabasa to ganina mga igsoon. Nga bisan pa magani ang yawa magsoon. Nagatuo. Sige. Ang Walay Ginoo mabasa, maluwas ha? yun kung ano ay pagtuo. Dili siya dawat mga igsoon. Nga dapat nagtuo magtong yawa. Dapat maluwas gyud tato mga igsoon. Nabasa litra kay litra dili siya mo to. Iyang barugan ni Brother Yap magsoon. Kung usa ka tinuod kining pangutana, kung usa ka tinuod nining gibarugan. Ya ang pagtuo pinaagi lang sa buhat. Pastoryaw na ito Brother Yap mga igsoon. Ako sa kabantugan may laking Biblia mga igsoon. Yan siya balik. O ato pa istoryahan si Brother Yap mga igsoon. Bayan sa pangutana ni Ayagostan ko sa Evangelist June. Bayan sa iyang mga pangutana mga igsoon, bayan sa iyang mga argument mga igsoon nga maluwas kung mutuo lang. Salamat kay Mr. Moritor. Ato pa istoryahan mga igsoon. Mr. Moritor, nya way buhating di mahab. Brad Royal Islam. Kung nalatugis mi lagi Brad Muslim. Minaw sa live event sa social media sa Lumigo nga sa Narabak ko yung lagoda. Magkaribatan lang ako mga 5 minutes lang. 5 minutes ako. Klaro kayo, tinaw kayo nga sa katapusan ng pangutana, ibasin ko rin suwat ni James chapter 2 verse 19, Santiago, nga mga demonyo nagkurog, mituo usab. Ang pangutana, maluwas mo yung mga demonyo? Ayang tubag, walay mabasa, ang demonyo, maluwas. Pero, ang iyong premise, nga niangkon siya kagini sa pangutana, nga absoluto ba ang pagtuo, maluwas ang kalag. 100% record na sa live. 100% tuo, luwas na. Nya, ang mga demonyo, magkudadik siya. Unya, atong sundan niya mga tubag argumento kaganina. Nga, ang mutuo ni Kristo maluwas, ang kalag. Nya, pagtuok buhat, maluwas ang kalag, ang itandi. Parihara na. O, sakto pa di ay. Parihara. Saktong simbahan ng Katoliko Romano, nga pagtuog buhat maluwas. Pero pagtuog luwasan. Pero di man ko affirmative pa na. So, anto ko yung pangutan na abdan sa panahon. So, klaro kayo nga ang pahayag sa tong pinanggang kaatbang nga gitawag na sa art argumentation debate of one self-repetition. Instead nga ayang baruganan nga maorgan yung barugan nga wa lagi makaluad, niuyon sa siya sa baruganan nga opposite na pagtuog buhat. Ang iyang ibabarog, pagtuog naman maluwas. Sa ito pa day, itawag na oneself, reputing oneself. Sa art argumentation. Sana kapalasi nga a debater nga ni kuang ka ni kalapas kaniya. Unya, klaro kayo mga kaigsunan nga katong kuan yang gigamit one size for the city nga motuo makabatong kinibuhing dayon. Ang pasabot ana ingpit nga pagtuo na pasabot ana. Ito masahon ang Santiago 2:22. Atong masahon ang iningom siya kanina bisag di na kinahanglan buhat o ora. Awalay ra ha. Dili ba tay gisabotan ni walay ra way lamang pagtuo luwas na. Way gisgutan. Santiago 2:22 akong
pahayag ka ganina. Mga kigsunan. Asa Santiago 2:22. Busa makita nga ang pagtuo ubanan og buhat ug bahingpit sa gibuhat. Unang one size correct city ang hingpit counter-explain na nga contextual understanding ang correct statement na ang ipasabot na mao ang pagdug ubanan buhat one size correct city. Sa ato pa kay makontradict man kay ang mga demonyo nigtuong sa to. Demonyo mga ubat dire. Nya, maluwas mo demonyo, ingon siya nga walay mabasa. Walay mabasa dahil nga sakto ng tura luwas. O, muna nga, yan ang napita isip negative side niya na may ribatal. Pwede rin mo ba pamutanan mo ba? Okay, daghang salamat. Mangutana ko nimo. Mutuo ka ba sa Ginoong Hesus nga gipamatuod sa 6:47 nga ang mutuo makabaton og kinabuhi dayon? Nasulat ko na sa Biblia, saktong pagkasulata pero i-explain pa na. Kaya sa Matthew 24:15, basa o ipasabot. So, kinahanglan na contextual understanding ang pares na Santiago 2:22. Pagtuo nga iba ng buhat. Kana siya kompleto na diha nga iba ng buhat na siya. Manang makabaton kinabuhi dayon. Ngano man ang Ginoong Kristo wa man niya butangi sa 6:47 nga ang mutuo og mubuhat makabaton og kinabuhi dayon. Nakay-tubag ka na wala. Na ito bago kay kanang mao bitaw ang philosophy is the handmaid of theology. Ang Biblia kinahanglan na nay rason. Na gyud hanig kay i-explain man na. Okay, So ito pa nasa kuan bala ang kasulatan nga sayo ba ang ipamahayag sa Ginoong Kristo sa 6:47 insakto o dili? anang pagkasulatan ipahayag ni Kristo insakto ang pagkasultiha nga Okay, kompleto nga pagtuok buhat. Okay, thank you. Sakto na pagtuok buhat. Pero ang Okay. nasulat mo pagtuo ora pero ang contextual understanding correct statement ana. Okay. Thank you. Buhat. Katong pangingon niya sa buta, sumala sa imong pagtuo makakita ka. Ngano wa man niya butangi dito nga sumala sa imong pagtuo buhat makakita ka. Ang klaro din nagilang butang ana. Kay klaro naman ang masabot nga katong buta isalig tus Ginoo kay Sa ato pa, sama insakto na sa to. sama sa tulisan tapat dito Lagi. sa Lucas. Sa ato pa insakto 43 to nga gisulti sa Ginoo nga pinaagi sa imong pagtuo makakita ka. Insakto to dili. Ang sakto pagkasulata lagi. Okay, very good. Sakto. Karon, naabay mabasa nga ang yawa maluwas, naluwas o dili? Ang yawa dili mo gina maluwas ka sa pinag 20 years ago. Okay, maura na to ako No, pangutana. sato pa. Dili ko Ano maglanay. sa kadi mo luwas ang yawa, ang pagtuo, nagtuong yawa, sa to ba kanang pagtuo nga makaluwas. So, ang biblical kana, ang biblical. ako kanya kay mo lakaw ko. So, dayag kaayo mga kaisonan, dili na to malibungan ang Ginoo. Di po na to matudluan ang Ginoo kay siya mo nagbuhat sa langit ug lupa. Kung sa iyang desisyon pagmutuo, maluwas. Ang pagtuo gani mga kaisonan, nagpasabot niya, musunod na siya. Mura ba og ikaw usa ka ginikanan? Dong, ako ang ginikanan nimo. Mao ba? Kung manarbaho ka sa bangko, whatever, mingulog. Mo na yung manager, oh sir, ikaw ang janitor, oh. Sige, hugas itong CR. Musugot na siya. Kanya naman, ituo na sa manager. So, magtuo sa nauna. Kaya nga naman, pag-pang-apply lang ni mong trabaho, ha? Mayroon ba ang pag-pang-apply ni mong trabaho? O sige, janitor ka, pakita o sa kung saan paglimpyo sa CR. Wala, oy. Pinaagi lang sa pag-apply ni mo, willing ka mo trabaho, mayroon nga janitor, kaya mo nakausay trabaho ni mo? Unya karon, kung gidawat na kami ng manager, ikaw gidawat ka na nako. Janitor ka na. Pwede na ka magsugod karong adlaw. Unya mo isa ka sa imong kamot. Sir, di kumutuon nimo. Kung ikaw manager, dawatan pa ba ka? Dili na. Tungod kay wa kay pagtuo. Una nga unang-una, pagtuo. Pero doon ako nadunggan din dili na numubuhat. Mubuhat! Labaw na nga mubuhat og matarong og maayo. Musunod sa kabubuton sa Ginoo. Kaya nga naman, episode 2, we are workmanship created in Christ Jesus to do good works
Klaro kaayo nga kita gibuhat diha ni Kristo aron mo buhat og maayo. Mao na diha. Wa magpasabot nga dili mo buhat. Mubuhat naman ganito dili magtotoo. Unsa pa ka nang magtotoo? So klaro kaayo. Ang ilang ipasabot giluwas pinagi sa pagtuo og buhat nakapanghambog ka 2:8-9. You are been saved through faith by the grace of God. It is not by your works, on your good works. It is the gift of God. Regalo kay kung pinaagig buhat, huwag maluwas. Tinood na. Ano man, pagpang-apply lang nimo, pagpang-apply nimo trabaho, gidawat ka na, naglimpyo ka na. Dunay hugaw. Mingon to manager, hugaw pa tong CR. Tangtangon ba ka? Dili oy. Limpyohan ra nimo to. Mura na gihapon. Munay gingon nga. Dili pinagigbuhat pagpang-apply mig trabaho. Sulaye. Kung dawaton ba kami yung kagbo, dawaton ba ka pagpang-apply nga naibuhat? Wala oy. Pinaagira sa pagpang-apply kay pang-apply literal man na sa atong pagkuan earthly man na. Pero kung dili ka muto sa manager, di ka dawaton. Sa akong busa dili na to malalis mingon ang Ginoo sa pagkatinood. Ang mutuog ka na. Magabatuod og kinabuhing dayon. Juan 6:47. Acts chapter 16 verse 31. Ang mutuo og hasta imong pamilya. So dili ta makapanghambog kay ngano man ang kaluwasan regalo. Pero wa magpasabot nga di nakamubuhat. Mubuhat man ganito way pagtuo. How much more kadtong naay pagtuo. So to God be the glory. Mga ekso na. Atay na to sa negative nga last nga mao yung mutubag karon sa iyang pangapangutan ha. Kaya katoy pangutan Last na mo na ko. Ganina to mga ekson, absolute ang pagtuo maluwas. Ya karon mga ekson, na may buhat. Naglibog ko ini mga ekson. Ato yata pagbalik ni Brother mga ekson. Salamat kayo, nya. Last video minute nya. Kita maminaw dai. Ang tinuod nga mo katapusan mo ribata. Siya ay negative mo muna. Oh, nya. Prato kuan man. Pagini na sa pagsugod, niuyo na siya nga ang pagtuo luwas nya, ang pagtuo buhat. Parihara. Wa sa supa ka na sa pangutana ganina. Yan ang duha. Unya, wala gina nga nagsabot ni midaan nga walay lamang walay raha. Di sa sugod pagtuo lamang ug raha. Bawo ka sa tugi nga tana sa mabasa. So ako lang sa gisakyan, ito sa makapabor siya. Pero niuyo na siya daan nga ang pagtuo buhat o kira maluwas. Saktong katoliko na. Ang born again, Pentikostal, pagtuora, meaning luwas. Pero sa ang di makita na wala makita, nabasa nila ang one size for the city. Pero in English, Bisaya ang Ginoo untuk in English. Translation mo na. Yan translation, dili na infallible. Masayop ang uban. Pero sansan sa lipulong sa Diyos. I-interpret na siya. Muna, Santiago 2:22. Ang hingpit nga pagtuo ng banakbot. Hingpit ang pagtuo. Mao gud sa 1:16. 2 Corintios 6:1. Karon ang takna sa kaluwasan. Mao na sa kanang gitawag sa Latin empirical mortis in danger of death. Sama sa tulisan tapat ni Kristo, ina ni Kristo ang tulisan. Diyaw man na amin ti will be paradise. That today you will be in paradise with me. Buto sabot sa heart and mind sa tulisan nagtuo na to buti buhat aksyon to nga di kay aksyon nga magkan nga hingpit to nga pagtuo pagsalig ato ni Kristo dumikyan siya makasala ang grabe napasaylo automatic luwas ang tulisan nga grabe magkasala wag domingo ng tuo kun mo Jesus Christ so mo to hingpit nga pagtuo iba na buhat ay do buhat unya ni mo yon siya sa Santiago 2:16 na sayop man ni ang sulti na Apostol Santiago with without good of his name patay po ito binatan siya dugay siya tubag siya nga sakto na mo na nga sa katapusan na dunggan sa mga viewers diri sa Plaza Independencia
si Brad Jiki Brad Hill nga uban Islam nga buyon man ikas buhat ay ni Brad sa may lang tugion na dapat nga iyang ipabarog pagtuo ro gina siya nya ni uyon sa pagtuo buhat unang kalawasan ang mensahe ni mga igsunan ang episodos 10 ningo siya buhat gisiluhan ang episodos 8 to 9 mulaban dato niya ano man o sa grasya pinagis pagtuo maluwas mo ili sa inyong buhat. Oh, wa niya. Pero ang pasabot na mga kigsunan nga grasya wa magpasabot nga kining nagrasyahan ka automatic ang luwas sa mong kalag. Tinuod ang grasya gikan sa Dios 1 Pedro 5:10. Ang tinubdan sa grasya. Pero ipambit na suban. Nya naa kay grasya niya wa ka mo exercise. Buhat og uban pa. Di malasa. Muna nga ang kalawasan umaabot mo gina 2 Corinto 1:10. Ang kalawasan umaabot pa. Roma 8:24 ang kalawasan gilauman pa. Sato ba munang kung naapat yung oras ka ganina ako itong pangutanon kaya pagwali buhat dili. Buhat 1 Timothy 4:3-6 San Pablo nagwali man to. Ya uyon mo siya sa may lutaon pura ko. So, klaro na mga kigsunan na nalintuwad atong pinanggagat bang katulo namang lantugi na 2016 religion concept ya 2022 umiagi religion karon mauna na timahay katulo ris plaza ni Bincia November 27 year 2020. Salamat mayong gabi Mr. Monito. Libre siya ni ang kaon siya stan Brad pagtuo huyang Jeep Amaba Jeep Amaba Jer Pantunya oh bitaw ayang pagtuo siya niya way buhat makaluwas ka niya pagtuo nga way buhat ade sabot duran ade mo Aku tunon bro. Wala ra lagi way lamang. Pabor wa odi pwede. Dili. Alkansim siya. Satu pa. Mo na makaluwas pagtuo mahigit pinagi. Gusto walis mo sila di ba? Ya karon. Oh. Ang yawa. Nagtuo naman. Ngayon siya ko basta magmalu kanang magtuo ka niluwas na ka. Ubuhat kag matarong. Ya maayo na. Maayo ba nang pamatasan ng ana nga magpaluwas ka una pa ka magbuhat og maayo? Uy, dili na yamingon sila. Mas maayo kuno na kay kana pa kuno kay luwason gitong nagtuo ra kana pag mabuhat mao na di ay. Brad Lackwell Joel. Antinoon. Brad Iliong Brad Julius. Brad Iman Pinado, Brad Veronisa. Nga nagabuhat mao na usa ka ginganlag pagtuo nga higpit. Usa gusto ang pag-ingon na pagtuo makaluwas pero unsa pagtuo pagtuo nga higpit kanang naay buhat. Kung way pagtuo away Gerban Tunyal. Dili God makaluwas cannot die. kay makaluwas man niya aya pagtuo nga way buhat dili gayon. Mao na nga ang Ligret sip kapel ligret. may gikinahanglan alang sa tuluan. Brad. Pagtuo nga dunay buhat. Mao na siya. Mo na no. Unya ingon siya, kung mutuo na kuno ta luwas ta. Unya mubuhat na ta ug matarong. Ang yawa magbuhat unta nagmatarong. Di ang yawa sayop kuno pagkasulata da ingon sa kanina. Sansa Gados 19. Dili kuno. Lagi to sayop kuno pagkasulata ang Sansa Gados 19. Iyang negasyon ba? Nga ang yawa kuno. Nagtuo din na mo pagkasulata kuno. Unsa magbuhat? Ang mga demonyo nagtuo mas Ginoo. Di Ayang hubad. pagkasulata. Iyang nigar ba? Bitaw. Unsa gusto nga pagkasulat? Kay sayo pa nga pagkasulata para dinay lang. Di na lang Ginoo. Kay tinuod kung nga pagtuo pa luwas na ka unya una pa ka magbuhat og matarong. Ang yawa magbuhat na og matarong. Naguna na ron. Naghimo na sing mga matarong. Mga daotan may buhat siya mo. Maayo na. Oh, bitaw. Nagtuugod siya nya anong lagi nga wa man sa kahimog matarong. Sa imong konklusyon na po. Usa lagi matarong nga gibuhat siya wa. Oh. Dahil usa nga gibuhat siya wa. Sige sige kana nindot mo. Nindot ta. Lagi usa. Lagi ginan pa siya nga gusto na gibuhat. Ade. Oo. Nakana. Juan 2:19. Nagtuo siya na sa Diyos. Lagi na siya. Gusto ka na. Natanawa di ba? Sansa Gados 19. Ang Santiago 2:19. Oh. Ha? Nagtuo siya na sa Diyos. Nagtuo rin siya, no? Sa gingon niya.
Gusto ka na? O, di ba? O, naisay gibuhat nga. Usang kamayo. Satu pang demonyo de sakto po na usahay. Oh, ay natuol ki siya nga ang Diyos. Ang Diyos usara. Gusto na naman diha. Lagi mo diha. Nya, kadang Diyos nga Diyos nga. Diyos nga naman. Ade tani sa bayal inon. Agoy ka. Agoy ka. Oh, na,